bata may isip. Mga bata may isip. Tama? Pre! Pre! Tumagasan ni Pre. Ha? Ako? Spider lang. Hello? Nagtabaga ka magdidihas imong naong, oy! Perla, masa ko na yung gipanulti? Wa ka mauwaw? Ha? Wa ni mo nahunaag unsa ka? Di na lang si mo pagkakamamaliw. Sa imo na pagka-ex-convict. Abusado ka ra kay pagka-amigo. Imong ipahimuslan ang inyo panag-amigo ni Paripol. Lagkabala ka, Perla. Dili ko magdogay dress lang, Paripol. Vince, biya diha karon dayon. Ayaw itugot nga maangin sila sa kasilad ni Shane Pearl tungod silang pagsagop nimo. No. Ayaw, Perla. Ayaw i-appeal ang ilang pamilya sa inyong kasilag. Sige lang. Ay kabala ka. Di ko magdugay dire. Munaog ko ikan silang Paripol. Karon dayon. Dili ugma, dili unya. Karon dayon. Perla, ayaw na. Perla, gusto pa ko maminaw sa imong tingog. Pre, iputol ang inyong pagsulti? Pre, bulakaw na lang ko, pre. Mabiyan lang ko din, eh. Ha? Kasi malakaw? Ay pagbinuang pre, ay paglakaw. Dinhi ka lang, anis bay. Pre, gingin lang ko ni Perla. Di siya gusto nga ni ko puyo sa inyo. Ako sabi ko gusto nga maangin mo kasilag niya o ni Shane Pearl. Pre, ato lang sila sultihan sa tinuod. Aron matapos sa kanyang imong mga pag-antos. O lain na sang binuhat ang mag-antos, pre. Dili sa ko gusto nga si Elmer mo ilang kasilagan. Tungod og alang sa ilang anak ni Shane Pearl sa atong apo. O kang Shane Pearl mismo. Nahibaw ka ba, pre? Kung unsa ka miserable ang ato nga anak ni Shane Pearl o ni Elmer. Kaya nga nung dayang manghod ni JP, pre. Abot ka, pre, kung 15 na karman na doon. Si Elmer ba nga nakahimog krimi ni Jinjin? O si Shane Pearl ba nga sukat pa kaniya to werting pagpanaway ni Jinjin? Kaya nga naman giday, pre. Kung sa magiday ang anak nila ni Shane Pearl o ni Elmer. May Down syndrome ang bata, pre. Di ay ma, mayog na kadungog ka sa gisulti ni Lola Shana. Ang upat di ay dito di dapig ni Papa Vincent. Ambot. Silang tanan mga way katiyo. Ambot ang mga tawhana, mga way katiyo. Abot Shane Pearl, sa tanan na mo yun baya, kita lang ang wa mo welcome ni Vincent. Nagpabaga pa siya siyang now. Tuwa siya dangop sa ilang Elmer. Ako ito gihingilan, akong gitawgan. Siya rugo pating pa siya. Pabaga siya ni now. Wow, now, pakauwaw lang. May mabut lang ka sa Vincent, ma. Wa na to'y uwaw tawhana, ma. Dili siya ang magpapaga siyang now, uy. Aw ka na! Kung may nagpabilin pang kauwaw siyang kaugalingon. Mobiya siya dito. Bagag now. Abi, gilabanan siya sa mga kardinyo. Ambot, unsay nasud ang utok ng mga tawhana, uy. Labi na si Elmer ug si Paul. Ikaw sa Shane Pearl? Ano sa na kalapaan ni imo? Pagkawal tahol, uy. Nagkulang baya ka. Imo ba ng father-in-law? Sige. Balik na nga to sa taas. Di ta magpahibaw. Di ta magpahalata. Nanibaw na ta sa mga plano ni Mama Shana. Ako'y mahibaw. Di ko makatugot nga makikita silang Vincent. Sige na.
Basta nakadaong ko na sa hukom, pre. Dinhi ka. Pabili ni Isbay. Ayaw paglakaw. Kaya kung buhato ganin ni mga paglakaw, atuan ako sa maripirla sa ilang. O ako sa sorte sa tinuon. No, ayaw nagbuhata, pre. Di sa ko gusto nga si Elmer na sa ilang kasilagan. Ibaw ka, kanas perla. Kapit na siya muda o pagdumag doon sa bukog. Pre, sorry ha. Sabi ko nito. Murag, malas ka bang natasawa ni Maricela? Sorry kayo ha. Murag, kuwang sa sagrado. Pasalang lagi ko, pre. Abi mo. Mga ko na pasalo kay naibar ba ko nga nitong magkanipala. Pero, wala kong kauyo na niya. Tungkol siyang gibuhatin mo. Ako ito, pre. Putan man na si Perla ba? Apan karon lang. Naputos lang yun sa kasilag ang iyang pagkatao. Pre, wa ko magtuo nga ingon ka na nagkamartir. O sa mabugod na? Kung ako pa'y nahimutang sa mga dati, pre, dili ko bapayatak nila. Ila ko sa siya nun, nga ako ang padre di pamilya. Di ko na mahitabo, pre. Dako kugsa sa ilang pagtuo, pre. Di sana. Ang Ginoo gani, nakapasay lumas sa nagsakit niya. Sila pagha, nga tao lang. Usahay bitaw, pre, no? Makaingon ko nga natug man tingaling Ginoo sa akong kahimtang. Ay pagsulti na, pre, yun. Magkagawas ka sa Billy Prisons, kung dili pa pagbuot sa Ginoo. Grasya na. Ganay mo kang gawas nun. Ambot, pre. Kung matawag ba ni Gracia, ako kahimtang ron. Pero na ako, may pagpabilin ko rito sa bilangguan, pre. Mapuslan pa ko. Pre, mas dako imo kapusladan. Karon nga nahimo ka ng gawas nun. Ganong, hindi man mo ipadayon ang imong nasugda na dito sa Blibet Prison. May oasis of love din. Ganong, dili ka mamudoon ni Tatay Dudong Vinchua. Nakasiguro ko nga tabangan kanya. Sabi mo, ang oasis of love. Mo hatag kini og live-in seminar nga ipagayon nila. Murag every year murag katulo o kaupat mong gani na sila magkima na. Nakaibaw ko, pre. Nga ko ang speaker ni Tatay Dudong sa lang himong seminar. Aw, kon anak ko'y pahimutang sa Ginoo, pre. Willing kay ko nga muhatag sa akong serbisyo. Lolo Vincent. Ginny! Ang mga bata, Perla, gusto magbisita ni Vincent. Unsa? Ma, imo gusto pa kon? Laksot! Soto! O ikaw! Gusto mo sa kuha ni Sir Vincent, mamu. Unsa? Soto! O ikaw, pasok ka pa! Lakaw! Soto! Ayaw mo ang forward yung gusto! Dito! Shot! Dahil ka makuha na nun! Right to finish, Mama. Palakot. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga